Ato'y tikwa. Ato'y timako na nga Hawaiian. Cheese pizza. Tapos basaan na ne. Nag-imas ato'y. Magustuhan na ato'y takwa. Nabegang sapsapol pizzan. Naimas ata with cheese. Oh, yan nanay? Wow, panagsumunod na ligarin niya. Wow! Lukwi man tata ni Cherin. Nabayag kami nga cravings isunod ipidsan so nga kwa. At dati napanunod ko. Nagalala nakpeti pagikan. Pagyanan ti pizza, lukwi man suna takwa. Tano pagsangpit kuntod di balay. Masangpitan nanto nga dati surprise kanya nga pizza. Kato ni. At hindi ti aramidik kanya na. Magparing kayatin na ato. Surprise aksuna. Ngin pizza, ngin takit ika dito. Tane. Nabasbasa pa eh. Imasan na, kapudpudutan na. Ato'y tikwa. Ato'y timako na nga Hawaiian. Cheese pizza. Tapos basaan na ne. Nag-imas ato'y. Magustuhan na ato'y takwa. Nabegang sapsapol pizzan. Nagamot. Tatay, shape tayo ato'y tanong ka hanggang makadlaw. Pagbilugin tayo ato'y, ne, dapat ikuha na ne, dapat laok na nga, gis ka daw ka ni, puro kayo imasan na ato'y. Gudu-gudu ikaw, tano, lastunan to tayo makaalan. Slicey kong tangag probleman to nga mangan. Naitan. Ilawid ko ate di balay. Nagpudot pa ilang. Naku. A few moments later. Tirayan mo! Tirayan mo! Dapat sa lubong ko kanya. Di ba kay cravings ka itikwa? Pizza? Wow! Pizza tayo pero umot-label na. May gaman ta ubit na kikwa. Baka makuki. Kanyam lang ata. Daktil ata. Ginatang ko lang tindidaldalan takwa. Adayon no, ginak pa ilipan gumatang at least kid. Daka nimo. Natajilhilingin kanya ako. Wow! Thank you! Welcome! Ha? Sanang gigatang mata din ang tikmong kwa para niya mo. Di ko na, di guduhan na. Minsan sa takwa. Dalagalaki. Apay? Dalagalaki tinggan. Na-slice dati atan, kanimon. Pa-slice ko dyan, tanong ko ata lang mga nabray mo. Kanyam amin na atan, marinig ka tatati pizza. Okay, kanay. Hanin, kanyam mata. Tani, itabagir ti paglukatan. Okay, kanina ngayon. Hanin, igatangan tulat sa bali ni inang eh. Thank you, Karen. Kuwata, niya jug bagam nga flavor eh. Hawaiian din po. Hawaiian flavor, naimas ata with cheese. Hawaiian na tayo? Wow, panagsumunod na ligarin niya. Wow! Kininandog. Nagdugit na. Bansay. Abay, dinggid ata na eh. Ay, ang dami sulit na na. Nagdugit. Pizza ka. Pizza ka. Kiwa ko. Ano naman lang kahit ating padalak ka na ng pizza na yun, nakapilpili, launayin ko naman nag-craving sa tikwa, pizza ya. Apay, dim kaya? Mapampal.